hustisya ang singgit sa mga taong nagmahal ni kanhi Kapitan Oscar Dudong Bukol Jr. nga taga 3 de Mayo, Digos, Davao del Sur. Tanawan ninyo ni nga video, guys. Samtang nagkadugay no ang lamay or vigil ni Kapitan Dudong Bukol. So ikalima na ni siya kaadlaw nga vigil no sa kanhi Kapitan sa 3 de Mayo, Digos, Davao del Sur. Nagkainit usab no ang singgit sa mga katawhan nga nagmahal kaniya, singgit sa hustisya. So naausay mga nagmotorcade nga mga nisuporta ni kanhi Kapitan Dudong Bukol. Tanawan niyo ni guys ang motorcade. Ko Lord, kasakit sa dugan. Sakit sa dugan. Kita sa dugan paminahon oy. Kasakit sa dugan, shit. Kita sa dugan paminahon oy. Makita na to guys no nga daghan jud kaayong nagmahal ni Kapitan Dudong Bukol tungod sa iyahang kamaayong tawo, matinabangon nga tawo. Isasabdi ay siya no nga nitabang kaniadtong naay trahedya nga nahitabo sa Cebu, katong linog sa Cebu, katong 6.9 nga linog sa Cebu. Imagine na, Kapitan niadto sa Cebu, layo kaayo, niadto lang siya aron lang magdala sa iyahang tabang para sa mga Cebuano. Daghan usab kay siyang mga natabangan guys no, daghan kaayo nga maka-istorya no, maka-testimonya nga daghan kay siyang mga natabangan nga mga tawo dili lang sa iyahang barangay sa 3 de Mayo no, ug sa uban usab nga mga kabaranggayan. Tungod sa pagmahal sa mga tao ngadto kaniya, tan-awan ninyo ni guys, kadaghan sa mga bulak nga ilahang gialay para sa kanhi nga Kapitan. Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Maura ni lamay guys nga ako ang nakita nga no, grabe kay kasuporta ang mga tawo no, gikan sa mga bulak nga gihatag nila no, gialay nila didto sa iyahang haya. Ug halos kada adlaw nagkainit ang singgit sa hustisya sa mga tawo nga nagmahal kaniya, singgit sa mga tawo nga unta madakpan na kining mga kriminal nga nakahimo kaniya sa pagkutlo sa iyahang kinabuhi. Guys, naausay mga t-shirt no nga gipang print. Kung kinsa lang kuno ang gusto no nga magpa-print, moadto lang didto kay naanay design sa t-shirt nga hustisya para ni Kap. Kini siya nga t-shirt nagpamatuod nga singgit sa mga tawo ang hustisya para sa Kapitan sa 3 de Mayo. Grabe no. Unta, makonsensya pud unta ang nagbuhat ani, o sila na unta mismo ang mosurrender sa ato ang balaod. Tungod kay dili maayo ang ilahang pagkutlo sa kinabuhi sa usa ka tawo nga lumalaban, sa usa ka tawo nga andam, mutabang para sa iyahang magin sakupan.